I've searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name. Hi everyone, maadjong adlaw kaninjong tanan. So bani ko karon ninyo sa ako ang mini vlog karong adlaw. Nag-vlog ko karon kay wala po ko i-upload. So hindi ko palingki day guys. Mo na akong gipamalit no. Palit ko og ganang mais daw ka buo kay ato ning alatanan unja. Unja ni palit po og limonsito day guys tulo ka buo kay ni himuong patangan nagkuan kanang kanang snowbird kay painom ni Nunoy sang buon tani palit di pug ka ng palamig sa gawas buko man atong paliton diya kani kay melon man siguro ni ganan ko scholars ato na suwadyan og lami ni siya baligis ra pang gipalit guys oy diya kay di po na murot og balik 20 pero pwede gud balik 20 kamo palit pero jis ra kung palit diya ato ni himahima jud ni ako ang halugbati og kaning ganas no kamunggay man ato akong paliton diya kay pero may mampong kamunggay og magsabaw may maisahog unang nag-alugbati sa lamang po ko karon for today's video. Alugbati o ganas sa ato ni himahima dyan guys. So ari na putas isda guys, maghinlo guys, karabalyas din akong gipalit guys. Tig 180 ang kilo. So tunga ra akong gipalit kay daghan jamo isa ka kilo akong gipalit. So hinluan sa rin nato guys para magsabaw na tug tulo ka buok para makapaniudto na ko, makahigop na kog sabaw.
Hello guys, manis sa ato ang sinabaw. Naaag isda das ilang guys, tulo ra ka buok guys kay njag di pod mahurot og daghanog sabaw. Anja wa na ko nag video kay na guys, nagluto ko sa inuunan. So magkaon ako di ako ipampaladya ni kanina guys akong giluto gay ng kadlawon. Mo na gibawon po dinunoy guys. Anja gamay nga luto guys kay nag-diet na ko ron. Charot lang. Anja at mo na itong sinabaw guys, isa ka buok rapod kay di pod na kaya daghanon. Diyan mo na akong inununan no. Akong gisud sa ice cream nga sudlanan. So ingani man jud ta guys no. Kisa nakarelate diha ice cream pero agsud isda nga so magkaon sa day ko guys ug anhira pod ko taman ako ang vlog for today's video. So wala pa nag-subscribe guys, please subscribe, like and comment. Bye everyone.